Subling gipasidunggan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRRMC ang lokal nga gobyerno sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte o Gawad Kalasag Seal of Excellence biyan compliant human makuha ang rating nga 2.61 sa ika-24 Gawad Kalasag Seal sa Local Disaster Risk Reduction and Management Councils and Offices nga kategorya alang sa tuig 2024. Mismong sila City Public Order and Safety Officer Attorney Alan Kabiten, CPOSO OIC Assistant Department Head Attorney Neil Dante Baban o Nestle Panggoy ang midawat sa pasidungog. Ang pasidungog resulta sa walay puas nga dedikasyon sa lokal nga gobyerno o ni Mayor Aldavid Uy. Padayon nga ipatuman sa Samal ang mga inisyatibo ug strategiya aron malikayan ang risgo sa kalamidad hilabi na sa epekto sa climate change ug mapalambo ang kapasidad sa pagpangandam ug pagtubag sa mga emerhensiya sa syudad. Ang pasidungog opisyal nga gihatag kagahapon Disyembre 9, 2024 sa SMX Convention Center sa Davao City.